Sagad sa mga batanong lalaki ning panahona online games ang gikalingawan. Apan lahi kining 19 anyos nga taga syudad sa Naga kay ang pagtagi og mga balak ang gigahinan og oras. Ang report ni Femery Dumabo. Pagtuunan muna natin ng pansin ang mga taong nagipaglaban sa likod nitong suliraning pakinggan natin ng kanilang mga hinaing na nais nilang iparating. Siya si Charles de la Peña, kansang balak painungod sa mga frontliners may usa sa iyang gibisihan samtang naka-quarantine. How these frontliners risk their lives and also sacrifice their time sa ilang family. Sad kayo nga panahon nga nay mga tao nga mura gani taken for granted lang ilang effort. Duha pa lang katuig si Charles sa iyang pagkat-on sa spoken words poetry. Apan nidaog na siya sa tigi sudo gawa sa tunghaan. Nalahi man sa gikahiligan sa susama niyag pangidaron, apan wa niya kini panumbalinga kay alang kaniya dako na kining tabang sa iyang kaugalingon. I encourage everyone nga nagabalak or gusto maghimo og balak to just simply continue writing. Even though feeling mo nga walay nag-look up sa imong content or walay nisalig. Wagi palampas ni Charles ang kahigayunan kay nihimo sab siyag hamubong balak alang kaninyong kanunang nagsunod sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga higala, kadyot ra ni istoryaa, maong palihog paminawa. Padayon sa pagkutlo og kasayuran, gamit ang balitang bisda nga pamantalaan, kay kini mao ang makasaligan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.